Hi guys. Good morning guys. Morning pa. Morning pa ron. No? 9 AM pa maron. Guys, good morning guys. Nami share karon guys ni Kayla guys. Naan siya sa tunak na kay savings. Naan siya savings then amo ang savings kay like alkansiya. Amo siyang saon ablihan. Bukon na to kay para i-invest og ipalit og um unsa baka na may gibaligya dito sa mua guys na baka amo te ipalit. Then karon guys among i-check guys among totalon tanan kung pila pila ang maabot ato guys kay kung sakto ra ba or sobra ra. So unta guys makaabot guys kay para makapalit na yung baka guys para sa future guys ba, future ni Kayla manapuhon ko managtang future ni Sabil managang musanay guys limutan lang guys. So tara na ato nang sugdan guys, sige tara na. Sa ano ba pila na abot ni Kayla sa Ipon Challenge. Ini guys, mao ni amuang ako ning ikuan guys, ako na ning ablihon guys kay naay importante guys kana invest na ko ni guys. Naay baligya. Meron kasi guys na baka sa amin guys na ibibinta sa akin guys. Tapos hindi ko alam kung magkano ang laman nito guys, pero tansya ko naman baka sakto ito guys pangbili ng baka guys, for good investment din ang baka guys kasi sa bagay guys matagal siyang i-manage ang baka guys, pero pag binibenta naman guys sobrang mahal guys. So guys bubuksan ko na guys ha. Hindi ko alam paano to bubuksan guys. Gunting. Gunting? Okay na. Wawasakin na lang to natin anak. Oh no! Ano sa tingin mo? Okay lang? Ano mo ba to anak? Masisira ang gunting natin ito nak. Ay nako. Dito na nak. Dito na lang. Kano kaya ito nak mo? Excited ka na? Mga 3 buwan ata to po. 4 na buwan siguro. Pero araw-araw ko tong nilalagyan guys yung mga tip ko lang yan guys. Samot ko eh. Kaya ano guys. Gisi to. Kano kaya ito guys no? Wala pa. Sakit ka naman. Oh my God! Guys. Wow! Kano kaya ito guys? Puno na pala guys. Pero parang
Wow. Ito na guys. Kita nyo guys. What the fuck? Dami nito anak na. Wow, may baka na si Kayla. May Bibilhan. baka. Itong anak ko Baka. guys, sobrang mahal namin to guys. Bibilhan ko siya ng baka guys. Para Para siyang mag-alaga. baka dumami guys. Meron na siyang pang tuition sa college niya. Guys, paglaki niya guys. Ito na guys ha. Ikaw ang maglagay dyan. Yeah. Yehey! Wow! Ito na. Picture na sa natin. Ito si pumama lang. Ito sa panga. Dami nito guys oh. Kano kaya to guys no? Bibilangin pa natin to guys. Aral lang mag picture sa kuan ba mag-ihap ta. Post na ako ha. I-post ba?
Ug karon guys, ning abot gyud sa kantidad guys na ang kinahanglan ni ang katong baka guys gibaligya guys na kantidad og 24,000. Ang anak 24,000 guys, pero ning abot siya mga kuan guys 25,000 kapin guro guys. So mao na ni guys, ato na ni adto guys, ato na ni ipadala guys kay may na ni pon mo sanay managhan ni siya. So limot-limutan lang, so mag kadugay. So bawi na kasi muhang kwarta napaka ginansya dagko ba na ginansya ang baka guys, pero na guys ampo lang ta sa Ginoo guys na mulungtad ang ato ang mga investment na hayop. Nahanap po naman po ni siya kanding guys dito po guys na napalit guys. So kung makaadto ta sa probinsya ato mapicturean tanan dito, mabidyohan tanan. Mo na siya si Isakayla guys. Advice na nako ninyo guys, samtang bata pa inyong anak guys, dapat na namoy plano guys para sa ilaha guys, para puhon dili magdoble ang inyong problema guys na magkinahanglan pa mo pang kinahanglan pa mo pang tuition sa inyong anak. So at least kung kinahanglanon man gani mga sa pang eskwelahan guys, at least na kay mga na baligya kung gipit na gid kay ta nya naatay mabaligya na hayop guys. So kung abot man sa panahon na mag-college na, so kung naa kay mga kinahanglanon guys para sa ila eskwelahan, like importante jud kayo tuition ba nila, so at least kung kuwang man gani imong kwarta, so makabaligya pag hayop. Kung kuwang pa man jud gyapon, at least dili na kay nga nakadako ang imuhang kinahanglanon na ipuno kay na naman kay mga investment na hayop. So maura to guys, hinaot guys na na-inspired mo sa mga video na gipakita guys. So maura to, kita lang ta sa next video na mupuhon. Bye bye guys. Bye guys. Bye bye Sabil. Bye bye Sabil. Dul. Bye bye. Bye bye. Mo ni ako mga chikiting guys, si Isakayla, taas ang kamot. Yehey! Si Sabil, taas ang kamot. Yehey! Si Isabel sumabong. O si Kayla, pilido. Sumabog. Okay. Bye bye guys. See you in next video.